Okay, may mudto na usab kanatong tanan mga higala. Ani ano usab kita sa ikakatapusang adlaw na ron mga higala no sa amo ang pag-retreat ani na nangandam nami mga higala no alang sa among pag-uli din sa tagsa namo ka mga Pinoyanan. Bino mga higala, ari kita mubo ra gihapon taron kay medyo nagpakita ra gyud ko mga higala no nagpakita ra gyud ko nga niya pa okay ra ta gihapon no. Bino, ari kita sa ato ang kining CBCP News. Bishop Louis Ocampo nagpasala sa Diocese of Birac. Nagpasalamat usab sa tanan nga mga mipadala sa ilahang mga hinabang dinhi sa Catanduanes. Nasabta nato nga grabe usab ang Catanduanes sa nangiagom sa bagyong Uwan ug sa bagyong Tino. Padayon usab sila sa makatawhan nito pagpasalamat sa mga nitabang ilabin na gayon ang ilahang obispo si Bishop Louis Ocampo. Balita mga higala sa Vatican, Pope Leo kinasing-kasing usab nga gipasalamatan ang nangatampo alang sa mga ceasefire no nga nagpahitabo karon sa mga rehiyon nga nakasinati kanhi og kagubot. Matud pa niya dako kaayong ikatabang ang mga ceasefires nga nakitabo. Abino ari na tama higala sa ato ang Saint of the Day, November 14 karon, ang ato ang karong santo mao si San Lorenzo O'Toole, Saint Lawrence O'Toole. Abino usa kini siya ka German nga tawo siya na atong 1125 unya nahimo siyang Bishop of Dublin. Unya usa kini siya kabuutan kay nga tawo no sa kahuliman unya negotiated for the reconciliation of the feudal king of England and Ireland no unya responsible for the many reforms on his diocese. So karong adlaw mahigala gipahinumduman nato nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Lawrence O'Toole. So dinila sa tamaglangan mahigala ha. Tapos ang adlaw na karon sa among retreat o karon taon-taon mahinay-hinay na pud mig dailos pamauli. Daghang salamat.